Unsay update sa atong paghimo sa merkado, Mayor? Ang kanang merkado, doon na naipundo. Kaya lang nadugay dahil sa kanang bidding gani. Kini mang bidding may makadugay gyud sa paghimog proyekto. Ani adto pa ang tanang unang tuig nga himo ayohon na ng merkado. Karon nga wa man gyud mahuman ang bidding kay magsigi ka postpone kay way na bidder nana. Unya karon nahuman na ang bidding. Muna nang amo na ng ayohon ang merkado. Unya kanang merkado actually dili gina mo himuon gyud nga merkado. Dunay proposal nga katong sa peace landing sa tubangan niadto dagat pa man amo nang i-reclaim ang area na moabot og mga 2,500 square meters. Ang kanang atong merkado mga 300 lang na, mga 400 square meters. Sa ato padako naging ito nga lugar. Unya siguro igo na gyud ang merkado dito tanan, tuan na tanan ang isdaan, ang mga utanon, karnihan, tuan na dito. Dili na ta maghuot. Unya kanang bago nga merkado, himuon na lang ng terminal sa mga tricycle rapod. Okay. Unya ongoing na ang trabaho. Ang kuan na gani kay nagwan-uwan na pod. Pero muhunong magining uwan, mahuman ginang merkado. Okay. Nindot nga balita. So panahon nga mag-start na ang trabaho dira na magitog ibutang announcement na nga di pagian. Dili gid sa pagian. Dili gid pagihan kay primero ang problema na nga kuhaon daw sa DILG ang mga obstruction sa dalan kanang mga namaligya nga naagis dalan. Nako kuhaon na ninyo asam na ko na ibutang. Mangita na pagkog lain nga dalan, butangan naman yan nga. Inako, makiaway na ko sa DILG na ong ilagi ng himuon nga papawaon ng mga vendor sina. Dili na mahimo. Okay. So sa pagkakaroon Mayor, gusto nimo nga dira lang una sila kay tungod sa kalisod. Temporary. Temporary ra man. Pagkauman na balhin na sila tanan. 99.1 DZNT Radyo Kamag-Uran. Let us help Katayngan mas batik clean. Aming Katayngan, aming bayan, Katayngan ko. A reminder from Notre Escuela Community Radio, Radyo Kamag-Uran. Katayngan